na-surprise ka sa amuang gamay nga pahalipay. Daghang salamat sa imuhang kamaayo namong kuyas and atis. One call away lang jud mi ni Warren. Anda mo mutabang ilabi na sa mga time na we face difficulties. We are beyond blessed and thankful to have you as our dear bunso. Sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hi, good morning ma'am. Ito may mga kuan, mga balloons ba order sa mo. Sila nag-decor? Nag-decor ko. Ano sa mana? Ilarap ako. Ala na, nalagi po diri pahatod ma'am. Na? Kuan ni ni Sir Warren. O lagi. Wala ah. Sa man? Nag-jogging ako turon. Ala jogging, sir? Sa na birthday? Ay mo deron? Ay happy birthday. Pila edad na? 34. 24? Wala, batay. Wala pa, bulogin ka So di ka busy dero kay birthday man di ay. Di, patanan lang na to sa likod. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo. Hanggang sa ngayon ay narito kayong pamilya ko. Sa hirap at ginhawa man, kayo'y kasama. Surprise! Happy birthday! Mama yung buntag o happy 24th birthday. Ang paila-ila daw niya kada si MM and kani si Adi. We are from AMD Ghost Flower Shop. So kami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday. Inaagi ani sorpresa. So kabalo kag ginsay gahatag ani. June. Isa man paminaw nimo. Akong ba na naman nagayngani dati. Pero wala kay ano. Wala ko eh. Kanang Sa yung ba na ron? nag-jogging. Jogging. Lagi mo kani uban. Sa bar. Wala kay busy. So wala jud kay idea or mahuna-hunaan, mangluod jud to. Nag-effort ra ba jud? Nag-ingon ba yan ni siya nga salamat sa ato ang kagahapon sa iyong message. No? Nasa yung mensahe ma'am, pero sana ko basahon kantahan sa kanamog. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alay, wala ko nag-expect ko yan. Thank you. Sila ano yung dito si boss? Isabat, anak ko. Ay, di na lang. Uy, amin ako si Warren. Sige ma'am, make a wish and blow your candle. Wala ka mali. Yay! Happy birthday! So na sila yung message ma'am. Anak sila. Natawa pa lang kay Anak sila ma'am. Hi cha. Maayong adlaw nga natawhan. Unta, na-surprise ka sa amuang gamay nga pahalipay. O daghang salamat sa imuhang kamaayo namong kuyas and atis. One call away lang jud mi ni Warren. Anda mo mutabang ilabi na sa mga time na we face difficulties. We are beyond blessed and thankful to have you as our dear bunso. And we are so proud of you. Even mama looking at you up in heaven right now. Stay healthy, humble, beautiful, and faithful to God. Enjoy your day. Ikan sa ate ni Kuya. Thank you. Ate Kuya. Ikaw. Kuya, thank you. Wala ko nag-expect. Kamu ha. Message mo sa ilaha, ma'am. Man mo hatag ng mensahe. Ate, kuya, thank you kayo sa tanan-tanan. Kaabag ta mo sa kanang sa mga panahon nga
sa mga difficult times, sa mga challenges po, naamo nga madulan ako bisan man lang sa maski dili sa financial pero sa kanang maopenan ta mo sa kung mga problema. Thank you kayo sa mga kalipay, maskin pa man sa mga giagian atong mga kasakit, padayon gihapon ta. So I love you all. Thank you. Lasad kayo. Yung nag-request na ba sila mo sayaw daw ka? Wala ko sa musayaw. Sayo pa kayo. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Ang Bigos Flower Shop lang doula.